The English poet and satirist Alexander Pope once said, Who builds a church to God and not to fame will never mark the marble with his name. Ang tao kuno nga maghimog simbahan para sa Dios ug dili para sa kaugalingong kadaiganan dili gyud magukit sa bato ug iyang pangalan. Mga igsoon, nindot ni nga pahimangno tungod kay daghang tao kung maghimog simbahan o magbuhat o maayo nga proyekto. Maniguro butang sa ilang pangalan diha sa simento o bato. Aron mahibalan nga sila ang nagpahimo ni ini. Ang kanindot sa ilang gibuhat makuhaan o bili tungod sa ilang pagpasigarbo sa kaugalingon. Angay unta, mga igsoon, nga sa matag simbahan o maayong proyekto nga atong himuon, ang Dios Giyod maoy atong pasidunggan. Ang Dios ug siya lamang. Ngano, tungod kay ang tanan, magsugod mang Giyod niya. Bisan ang maayong plano o hunahuna, anaaman magsumikad niya. Kung wala ang Dios, walay mahimo ang tao. Diri ba? Mabitaw nga ang salmo nag-ingon. Unless the Lord builds the house, the builders labor in vain. Kung ang Diyos dilimulihok sa paghimo sa balay, ang tanang magtutukod, magtrabaho nga walay kapaingnan. Salmo 127, versikulo 1. Sa Ebanghelyo karon, From the Gospel of Saint Matthew, chapter 16, verses 13 to 23, Nadungog nato mga ang nindot ng mga pulong ni Jesus para kang Pedro. Blessed are you, Simon, son of Jonah, for flesh and blood has not revealed this to you, but my heavenly Father. And I say to you, you are Peter, and upon this rock I will build my church. Kung kita pa mao'y gisulti ani ini, basin mahimo na tang hambugiro. Ti aubay diha kanato tukuro ni Kristo ang iyang simbahan. Ti aubay ihatag nato ang mga yawe sa gingharian sa langit. Apan mga igsuon, At masabtan din he nga si Pedro bisan gingnan og bulahan tungod sa iyang pagkailakang Kristo, dili di ay angay nga magpasigarbo gipaklaro man ni Jesus nga ang iyang kahibalo dili iya unibisan kinsang tao kun dili nadawat lamang kini ni Pedro gikan sa langit nong amahan si Pedro gipili ni Jesus nga mahimong bato nga barugan sa iyang simbahan dili tungod kay siya perpekto nasayod si Pedro sa iyang pagkamakasasala Gani, yan unang higayon nga siya gitawag ni Jesus nga mahimong tigpanagat o mga tao. Unsa giingon ni Pedro, Leave me, Lord, for I am a sinful man. Luke 5 verse 8. Si Pedro mismo, nakaamgo nga dili siya ang ayan. Did Jesus leave him? No. Bisan sa iyang pagkamakasasala, si Pedro wala gyud biyae sa Ginoo. Si Pedro gipili ni Jesus nga mahimong pangulo dili tungod kay siya abilidaran kaayo. Don't forget that. Gani diha sa mga ebanghelyo ato nakita ang daghang mga kapakyasan ni Pedro. Duha lang kay nga kining maong mananagat nadungog nato nga nangisda In Chapter 5 of Luke's Gospel, and in Chapter 21 of John, Ug abinin yo mga issoon. Ning duha ka higayon nga nanagat si Pedro. Wala gyod siya nakuha, bisan usalang ka isda. Atunay mga higayon nga murag makapuntos na si Pedro, pero dili madugay mamay nusanapod. Sama sa naitabo sa ibang helio karon. siya mao'y nakahatag og saktong tubag. Ikaw mao si Kristo, ang anak sa buhi nga Dios. Tama. Correct ka ayo. Pero wala madugay. Siya ra ang buot mubabag kang Hesus nga muhimo sa iyang misyon sa pagpasakit ug paghalad sa iyang kinabuhi. Ug tungod niini, gingnan si Hesus pahawa sa tanas ang imong hunahuna iya sa tao dili sa Dios gikan sa pagkabulahan nahimo si Pedro nga sa tadas the rock has become the stumbling block to Jesus si Pedro unta ang bitirano sa dagat pero siya mao inatarantar taliwala sa dakong unos. samtang ang panday nga si Jesus malinawon kaayong natulog didto sa unahang bahin sa sakayan Matthew 8:23 to 27. Siya unta ang expert sa paglangoy, di ba? Pero miunlod siya sa tubig sa dihang nakita niya ang dagkong balod. Tungod ani gingnan siya ni Jesus, O oh, you of little faith. Matthew 14 verses 22 to 33. Unya tanawa ra gud mga igsuon. Pertin yang isuga nga naghimog panaad kang Jesus nga muban gud siya ug magpakamatay para sa Ginoo pero unsa ni tabo didto sa dalan sa kalbaryo nasayod tang tanan gilimod ni Pedro sesus dili lang sa usa kundi sa tulo kahigayon. higayon mga igsuon karon makapangutan na ta angay bagyod nga taugon kini si pedro og bato the Rock of the church ang tubag, yes. Si Pedro, mao'y tao nga natumba o nahisukamod sa makadaghan. Tungod sa iyang mga kapakyasan, si Pedro nahulog sa pinaka rock bottom. Kaya pinaka ubos ba? pinaka pundasyon sa yuta. Nahagbong na siya. Siya ang tao nga wa, na ikapanghambog. No more pretensions. Tungod ni ini, nakita niya nga wala gyud siya'y bili ug wala gyud siya mahimo kung wala si Kristo. O tungod nining ni maong kahibalo, mga igsoon, si Pedro nahimong angayan nga bisukaranan sa simbahan. His humility and understanding of his total dependence on God has made Peter a solid rock a good foundation of Christ's church ato yampo po mga isoon, nga matagusa kanato makamgo sama ni pedro nga antananaton kaligon ug katakos ana sa ginoo wala kitay maingon nga ato ug wala sa tay angay nga ikapasigarbo ug tungod ni ini tungod kay antananaton katakos magdipindi man sa dios Dili taangay mo biya kaniya ug dili sad taangay magpampahitas-on sa atong kaugalingon. And we always remember this. Who builds a church to God and not to fame will never mark the marble with his name.